Lamat sa Ginoo. Lamat sa Ginoo mga igsoon. Amen. Makita gid tayo na nato labi na sa mga igsoong mga lalaki, brothers. Nakita gid ta tong dunay kasing-kasing uluan mga igsoon na mudawat sa gusto sa Ginoo. Amen. Nakita gid ta ditong dunay kasing-kasing nga mudawat mga igsoon na mahimo gyud untang halamiton alang sa iglesia, alang sa pagpadayon sa iyang pangatigayon mga igsoon. No, gipakitaan nata sa atuang pagpamulong sa igsoon nga kinahanglan mahimo gyud ay unta kang andam mga igsoon. Praise the Lord nga tagaan kag hulagway sa igsoon. Sa pakigubat, kinahanglan dahil may igsoon natay husto na edad. Amen? 20 to 30 sa spiritual warfare na may igsoon. Sa daang tugon. Anong kana manggid nga edad kay mao na yung mga lagsik pa. Pusgan pa. Pero sa pakigubat o sa daang tugon may igsoon. Pero diri sa atuwa nga sa iglesianong pagkinabuhi karon, ang atong pakigubat mga igsoon, dili naman hayahay magayong pakigubata kay baklay-baklayo na lang. Amen? Manang sa mga batanon, gitagaan yung luwan nga nagid unta kay kasing-kasing nga makig-away aning away karon mga igsoon. Away nga dili batok sa unod ug sa dugo. Kundi batok sa pamunuan sa kahanginan. Batok sa kaaway nga mao si Satanas mga igsoon. Manang kinahanglan din natong mapakailap ang Ebanghelyo sa atong Ginoo. Amen? Manang sa mga batanon, diri mo padayon ta sa letter E, ang kapuslanan sa mga batanon. Amen? Pasahon na to mga igsoon sa 1. Amen. Kadaghan ng resultan sa Diyos, tres, ibanunso ang kalahing ng mga utos sa pagkulan, pagkulan, itaas, nakita, silasahan, mga Iman. Number 2. Kini ang sayon, kaya sa kapatay, ang pagbantay, lanan sa mundo. Ang sa kapata, sa katulan, siyempre, mo, bawat. Isang pananan, siyang tabas, pagkatiman sa pagkatiman. Number 3. Mahitungod sa pag-alagad o sa pagpapalagad sa tabernakulo, adunay tuglaw sila at tali sa katluan o kalimaan, kinsa himpit at komplikado sa pag-alagad at tali sa kawaag 5 o katluan, kinsa sulod sa 5 katuig, aron makaton unsaon pag-alagad diha sa tabernakulo. Ug katong may usa ka bulan nga panuligon, ug ngadto sa taas nga makabantay sa paghinatuod sa tabernakulo. Amen. Gibahin diri sa numeros may igsoon nga dunay 3 ka grupo sa edad. Sa basahon sa numeros, gipakita diri may igsoon katong tali sa katluan ug kaliman. 30 to 50. Kinsa hingpit nga kwalipikado alang sa pag-alagad. Amen? O katong tali sa kawhaag 5 o katluan. 25 to 30. Kinsa miapil sa usapa kapag apprentice. Praise the Lord. Kinahanglan gyud ay mga igsoon. No, duna gyoy pag-apprentice. Kasulod sa 5 katuig. Manang dito sa elders training gipakitaan gyud dito mga igsoon nga kinahanglan dunag gyud mga igsoong lalaki nga ma-aspire nga mo-apprentice mga igsoon. Unya gipakitaan dito nga kinahanglan 5 years ang iyang pag-apprenticeship mga igsoon. Ayha siya maka-kwalipikado mga igsoon nga moapil aron makat-on unsaon pag-alagad diha sa tabernakulo, diha sa iglesia mga igsoon. Ay kung ang mga igsoon nga dili nato bansayon unsaon
pag-alaga diha sa iglesia. Kasi maabot ang panahon may igsoon, madili mahusto ang mga desisyon. Manang kinahanglan day may igsoon, kinahanglan naagyoy pag-apprentice sa mga brothers aron sa tuyo nga mahimo silang husto sa ilang pag-alaga diha sa iglesia may igsoon. Kaya kung dili magiyahan, maabot yun ang panahon may igsoon kasi mayroon itong kuwan nga mabaligya niya ang mga tiguman. Amen? Manang kinahanglan yun mga igsoon na unya gipakitaan ko diri kadto may usa ka bulan o panuigon o ngadto sa itaas nga makabantay sa panghimatuod sa tabernakulo. Mo man imong gikuan ganina Brad Algino ang mga ingon niya nga grupo sa mga Levites nga gipakitaan niya sa Numeros Mason. So moadto ta sa F sa pagkatiman sa mga batanon. Men, basahon na to ang 1 Mason. Hinanglan nato kadtong ano sa inyo. Ang maong matinumanon, wala mabalakas, na. Ilang yatiman ang pagkal sa iglesihanong kinabuhi. 2. Dili na kinahanglan magulat ka sa usakan siya, no? Ang hangyo kanimo. Na ang Ginoo nga andam ka sa luwan alang sa mga batanon. Amen. Pag-atiman sa mga batanon, ipakita diri mga igsoon nga kinahanglan nato daw katong matinud-anon sa pahiuli sa Ginoo. Ang maong mga matinumanon wala mabalaka sa pagpanguna. Ilang giatiman ang pagka-praktikal sa iglesihanong kinabuhi. May son gikingnan ta diri nga dili na kinahanglan maghulat ka sa usa ka ansyano nga mohangyo nimo. Munang may son kinahanglan gid ay labi na nato mga brothers, mga sisters. Muati man gid ta sa mga batanon may son. Dili na ta kinahanglan hangyoon pa sa atong mga ansyano diha sa iglesia lokal nato kung hain ta. Ngayon ta Brad, ikaw atiman sa mga batanon. Kung liging lang ka diri nga nangalang gid unta kay luwan uban sa pag-ampo may igsoon. Amen? Dili na ta kinahanglan pang dasigon pa nga ingnon sa may igsoon ba nga Brad? Atiman na sa mga batanon may igsoon. Amen? Kinahanglan lang gid ay nato may igsoon naatay luwan sa pag-atiman sa mga batanon. Luwan nga makita gid unta nato may igsoon ba? Na kung unsa ka importante ang mga batanon diha sa iglesia. Kaya kung wa tayo luwan may igsoon, di gyud ta makapangatiman sa mga batanon. Amen? Munang usahay, doon na siguro tayo, labo na kaning mga batanon nga medyo sipat, di gyud ta ganahan, kaya wa man tayo luwan. Pero mga igsoon, kung naa tayo luwan, maskin pag kanang mga batanon na, dili na nato ngayon nato dili nato na mapuslan diya sa iglesia sa karon nga panahon, pero gipagkuan ang mga igsoon ba nga kung maatiman lang day nato na sila magamit gyud nato na sila sa iglesia. Amen. Kadayon to mga igsoon, pagbansay sa mga apprentice. Ang atong makita nga kauhag 5 ang panuigon di na malibihanon sugod sa ilang pag-apprentice. Number 2, gusto makadto ubos sa katluan mapil sa away. Noon kung ang uban moabot sa kauhag 5 ang panuigon, sila kinahanglan andam nga mobalik sa tabernakulo aron makat-on unsaon pag-atiman ang pangimatuod sa Ginoo. 3, daghan ang mga dunay timuha nga mahimong mga ansyano. Apan uban niini nga timuha kinahanglan sila nga bansayon. Lugang pa ang mga ansyano kinahanglan adunay luwan sa pagbansay sa uban. Amen. Kinahanglan gid ay may igsoon. Daghan ang dunay timuha nga mahimong mga ansyano. Pero nunay mga ansyano nga dili pud gusto magbansay og mga brothers may igsoon. Manang kinahanglan gid ay may igsoon, dunay gyud tay mga ansyano nga dunay luwan
sa pagbansay, labi na sa mga brothers, na kinahanglan nga nailuan, nga mubansay sa mga brothers, nga mahimong ansyano may soon. Naman ko'y, di ba, kikuha naman gid sa mga young people, mga brothers nga, mag-aspire yun. Pero kung saan man nato ang mga brothers nga gusto mag-aspire, pero kita day mga brothers nga mga ansyano, dili po, wala po iluwan nga mubansay nila ba? Muna may soon, kita gid tapos tong mga ansyano o mga responsible ones nga mubansay sa atong mga young people may soon nga nag-aspire. Amen? Muna, salamat sa Ginoo ba nga ipakitaan kita aron mahusto ang atong iglesia may son kinahanglan duna gyoy pagtambayayungay. Amen. Dunay pagtambayayungay sa mga batan-on o gihapod sa mga ansyano may son. No? Kinahanglan duna gyoy mga gibansay diha sa iglesia lokal. Kay kung walay gibansay, wala gyoy manunod mga igsoon. Walay musunod sa pag-atiman. Amen. Praise the Lord. At dito ta sa H mga ison, pag-atiman o pagpangalagad sa kinabuhi. 1. Ang labing maayo to sa iglesia, tungod kay ang tanan sa mga grupo sa pag-alagad sa kinabuhi. 2. Ayaw patumong sa mga tao ang imong ginahuna nga labing maayo. Nunuha hatagig ang mga tao ang krus bisan ang mga kalintano ang gusto at bahay ang pagkakuman sa kalintano na nangalaga kanya sa kinabuhi ang tulad ay mag-transforma ang itabo kanya. Amen. Muna akong gingon ganyan may soon. Nga, basig yun na nato ba, ang atong mga batanon nga giatiman, basig yun na nato nga dili mapuslanon diha sa iglesia. Basig ang ato lang ipatumong sa nga, ang ato lang gipili ba, kay katong pinakamaayo. Pero makita nato diri yung tamay soon, na dili na yung nato hatagad pagtagad lang ang katong mga maayo. Kung dili, ato gyud utang hatagad pagtagad katong murag walay pulos daw mga igsoon. Kay bisan pag kanang mga kalibutanon gani ipaatiman pag gani gihapon. Ang husto nga paagi daw pag-atiman sa usa ka kalibutanon nag-alagad kaniya og kinabuhi hangtod na dunay pagtransforma. Amen. Hallelujah. Amen. Muna kinahanglan gid nato atimanon na dunay kinabuhi katong mga batan-on, atong mga igsuon nga tan-aw nato labi natong at usahay mo gud namang gud kay kuan mga igsuon ba nga wa na ni pulos di na ni mapuslan sa iglesia. Pero mga igsuon dili walaon gyud yung nato na mga konsepto. Amen. Ang ato gyud ay ibutang sa atong kasing-kasing, ang atong luwan at imanon gyud unta day nato sila diha sa kinabuhi. Angkod makita nato na dunay pagtransforma mga igsoon. Amen. Mas labi man gud natong ma-identify ba kung unsa ang iyang living sa una, iya kung atimanon nato siya diha sa kinabuhi hangtod nga mo-transforma, ma-identify na to ba nga duna gid ay pagtransforma, duna gid ay pagtubo. Muna kinahanglan gid mga igsoon sa atong pagpangatiman dili ta mutanaw atong pinaka-the best. Kundi ang ato gid ay tan-awon mga igsoon, gingon diri katong murag way pulos. Amen. Wala ay diha sa iglesia mga igsoon dili ta pwede mamili og atong atimanon. Amen. Pili ta mamili sa atong igsoon nga katong kanila ako kay vibes me. Maura niya akong atimanon. Kung dili may igsoon ang atong atimanon katong gid ay untang kanang naa sa kalisod ba. Sa kalisod sa espirituhanong
pagpahimulos. Amen? Atong lugos gyud nga moduol sa Ginoo. Atimanon gyud yung tato nato may igsoon. Kaya kung kana matiman daw nato, makita nato dayon ang iyang pagtransforma sa kinabuhi. Amen? Ang gingon diri kinahanglan atimanon diha sa kinabuhi. Sangkapan ra gyud nato siya sa iyang panginahanglan sa iglesihanong pagkinabuhi may igsoon. Ato ra gyud siyang sangkapan o Kristo. Amen? Munang atong pagpangatiman may igsoon dili kita mamilihan. Amen. Ay pagatiman sa panghimatod. Number 1 may igsoon. Mao ang nagdala sa panghimatod. Kwalipikado sila sa edad o sa pagbansay. Ang pagatiman sa panghimatuod, mao ang pagbaton og aktwal nga iglesihanong kinabuhi. Ili ang pakig-away sa unahan o ang pagatiman sa mga batan-on, mao ang direkta nga pag-alagad sa panghimatuod. Ang direkta nga iglesihanong kinabuhi. 2. Aron mapadayon ang iglesihanong kinabuhi, gikinahanglan nato ang pakig-away ug ang pagatiman sa mga gagmay. Atong nakig-away sa unahan, nagpahilayo sa kaaway ug ang gagmay nga mga bata nga nagpurma og paril libot sa tabernakulo, nagatiman sa panghimatod apan kadtong gihulagway dali sa mga edad nga katluan o kalimaan nagpadayon sa direkta nga iglesihanong kinabuhi o uban sa nila adunay daghang mga estudyante. 3. Daghang kayong mga tao ang kinahanglan alang sa panghimatod sa Ginoo. Ang tanan alang sa tabernakulo, direkta man o dili direkta sa pagpagkaron. Ang atong kibalo kung unsaon pagatiman ang tabernakulo sa maayong paagi aron madala ang panghimatuod sa Ginoo. Sa pahihuli sa Ginoo, nagkinahanglan kita o grupo sa mga espiritusyado nga nabansay sa pag-atiman. Amen. Ang pag-atiman sa panghimatuod. Sa libihanon may suod, ipakita diha 35 to 50 ang panuigon mao ang nagdala sa panghimatuod. Amen. 35 to 50. So, ang 35 to 50 day may son, nagdala man sa panghimatod, kinahanglan gud ay duna na gyud unta daytay kahibalo diha kung unsa ang iglesia gud ay may son. Amen. Kinahanglan gud ay nga duna gud ay tay pagtuon. Amen. Dili lang igo nga naluwas, kundi naa gyud ay unta tay pagduol sa pulong may son. Amen. Sa Old Testament magud ni. So ato ani i-apply sa tuwa karon nga iso sa edad nato nga 35 to 50. No na gyud yung tatay gusto makaalam o aron makapanghimatuod ta sa iglesia nga igsoon. Amen. Kinahanglan lang gyud natong magtuon, no? Ipakitaan diri ba nga mao din mga kwalipikadong edad. Nagipakitaan ko diri may soon nga ang pagutiban sa panghimatuod mao ang pagbaton ug aktwal nga iglesihanong kinabuhi. Amen. Dili gyud ta makapangatiman og panghimatuod nga igsuon kung wala pud tay aktwal nga iglesihanong pagkinabuhi nga igsuon. Muna ang kinahanglan gyud tay duna gyud tay husto nga pagduol sa atong Ginoo. Natay pagpahimulo sa atong Ginoo ba? Nagyud tay kanang gitawag sa balik-balik yun dito sa training kanang PAPS, personal, affectionate, private o spiritual nga pakigambitay sa atong Ginoo may son. Aron sa tuyo nga duna tay aktwal nga iglesihanong kinabuhi. Nya di pakitaan diri nga dili na ang pakig-away sa unahan o ang pag-atiman sa mga bata o mao ang direkta nga pag-alagad sa panghimatuod. Amen. Ang direkta mao day ang iglesihanong kinabuhi. May son mga timan gapunta sa mga batan-on, mga timan gapunta sa mga igsoon
pero dili na ni siya direktang pag-alagad sa panghimatuon. Ang direkta di ay pag-alagad sa panghimatuon may igsoon, mao di ay ang iglesiyanong kinabuhi nato. Unsa na iglesiyanong kinabuhi may igsoon? Uban sa mga igsoon. Kay kung moingon tag Kristohanong pagkinabuhi individual man na. Pag moingon tag iglesiyanong kinabuhi may igsoon, uban sa mga igsoon. Amen. Muna kinahanglan nato ang mga igsoon. Muna'y actual natong iglesiyanong pagkinabuhi uban sa mga igsoon. Amen. Praise the Lord ba kuan kita may igsoon ba gitudluan kita sa atuang aron manghimo tang gusto sa atong pagatiman sa atong mga panghimatuod mga igsoon. Amen. Ya diri kitaan ka ba nga ang pero apan aron mapadayon ang iglesia ng kinabuhi, gikinahanglan nato ang pakig-away ug ang pag-atiman sa mga gagmay. Kadtong nakig-away sa unahan, nagpahilayo sa kaaway ug ang gagmay nga mga bata nga nagpurma sa paril, libot sa tabernakulo nakimaan sa paghimatuod. Amen. Apan kadtong gilagwayan sa mga libihanon tali sa mga edad nga katluan o kalimaan 30 to 50 nagpadayon sa direkta nga iglesiyanong kinabuhi o uban kanila adunay daghang mga estudyante. Daghan kayong mga tao ang gikinahanglan alang sa panghimatuod sa Ginoo. Ang tanan alang sa tabernakulo direkta man o dili direkta. Sa pagkakaroon kulang kayo ang atong kahibalo kung unsaon pag-atiman ang tabernakulo sa maayong paagi aron madala ang panghimatuod sa Ginoo. Amen. Kulang kaayo ang atong kahibalo kung unsaon pag-atiman ang tabernakulo sa maayong paagi aron madala ang panghimatuod sa Ginoo. Kulang gyud kay may igsoon. Munang kinahanglan pagyutag dugang nga pagtuon. Amen. Aron sa tuyo nga mahimong husto ang atong pag-atiman sa panghimatuod. Amen. Ang payuli sa Ginoo may igsoon na kinahanglan og grupo sa mga eksperyensyado nga nabansay sa pag-atiman sa panghimatuod. Amen. Manang salamat sa Ginoo ba nga kinahanglan pagyud mga igsoon, ingon diri grupo. So mga igsoon kuyog gyud ang iglesiyanong ug aktual nga iglesiyanong pagkinabuhi nato uban gyud sa mga balaan. Amen. Ang Kristohanon natong kinabuhi, individual natong pagpahimulos sa Ginoo para sa atong pagtubo. Pero kinahanglan pud ta sa iglesiyanong pagkinabuhi mga igsoon, kuyog uban sa mga igsoon. Amen. Amen. Ito ta sa Roman numeral 2 mga igsoon. Atong dungan nagbasa ang title. Ang mga batanon nga nakig-away sa gubat, ang mga bag-o nga nagatiman sa tabernakulo ug ang mga idaran direkta nga nagatiman sa tuldang pagbuanan. Amen. A. Ang paminahanglan alang sa usa ka malinawon nga ginsakpan. 1. Dos sa basahon sa numeros nagpadayag nga ang mga anak sa Israel umang nato sa usa ka kasundaluhan tungod kay sila libutan sa mga kaaway. Ini sebuluhan alam sa pagkalimos sa pagmatuod sa Diyos. Amen. 2. Karon sa pahilit nato ang mga batanon na mahimo sa saluan na nagpampo libo sa isyanan kinabuhi. Amen. Sa numeros may igsoon nagkinahanglan ang katawhan sa Israel o katong mga kasunduluhan kay nasayod sila nga di ba ang katawhan sa Israel na palibutan mong yung kaaway sa una may igsoon. Muna kinahanglan sila o mga kasundaluhan nga mo'y manalipod nila aron mo'y manalipod nila may igsoon sa paghimatuod sa Dios. Like manner, karon mga igsoon diri sa pahiuli sa Ginoo na kinahanglan ta og mga batan-on nga mahimong kasundaluhan nga makaampo libot sa iglesiyanong kinabuhi. Amen. Munang kinahanglan og daghang mga batan-on mga igsoon. Nganong mga batan-on man ang
ihatagan yung emphasize diri may son. Kaya ang mga batanon, kusgan. Amen? Pag mayroon tag mga batanon, magamit yun na sila o abunaning pagsangyaw sa Ebanghelyo may son. Pero, naman yapoy magamit ng idadidaran. Pero labi manggong mas magamit ang mga batanon. Amen? Munang nakinahanglan ang pahiuli sa Ginoo karon may son ug mga batanon na mahimong kasundaluan sa atong diha sa iglesia may son. Amen? Munang kinahanglan gyud nato ang mga batanon. Unta ang mga batanon ato yung matimanan may son. Number B. Pag-atiman sa tabernakulo. Karon lang nato Ang mga batanon sa pag-abot sa kaaway o sa pag-angkon. mas Daghang batanon aron masiguro ang kaluwasan sa pangmatod sa Ginoo. 2. Kinahanglan nato ang tingog, kuya o mga kabataan. nagkinahanglan kita og dugang pagmanawas pagbantay sa pagtuod sa Ginoo. Kinahanglan kita og usa ka linya sa espirituhan ng mga bata o mga batanon aron palibutan ang pag-atiwan sa tabernakulo. Karon gikinahanglan nato ang mga batanon sa pag-abot sa kaaway. Amen. O pag-angkon og mas daghang batanon aron masiguro ang kaluwasan sa pangimatuod sa Ginoo may son. Unta matimanan gyud nato ang mga batanon may son. Kay giingon diri nagkinahanglan tag mas daghan mga batanon. Amen. Wala kinahanglan gyud nato may son. Ingon pagadiri dugang nga kinahanglan kita og dugang nga mabag-ong mga naluwas sa pagbansay sa panghimatuod sa Ginoo. Amen. Unang kinahanglan pag yun nato muda mo nagirunta kay luwan may son ba nga musangyaw pag yun sa Ebanghelyo. Amen. Unang kinahanglan madungagan pag yun unta ta diha sa iglesia mga igsoon aron sa tuyo alang sa espirituhano sa linya sa espirituhano sa linya sa espirituhan ng mga bata o mga batanon aron palibutan ang kinabuhi. Amen? Nang unta may so na pagitat kay luwan nga musangyaw pagyud sa Ebanghelyo. Aron sa tuyo mas labi pa gyutang madungagan unta may son. Aron sa tuyo naay magpalibot diha sa pahiuli sa Ginoo may son. Praise the Lord. C. Pagatiman sa mga bagong naluwas dili sa pag-ulo-ulo kanila. Sa numeros 3:32 nagingon na anak na lalaki ni Aaron ay leader sa mga libihanon. Kung mao'y maglantaw ni ato nagtuman sa katungdanan sa balang puluyanan. 2. Kinahanglan nato Ihulog ang atong natural na konsepto sa pag-ulo-ulo. Kinahanglan nato ang daghang mga igsoong lalaki o babae ang pasan sa luwas sa pagatiman sa mga batanon o sa mga bag-o mga luwas. Mga igsoon, diri siguro daghan og naluwas no sa district sa Malita. Dito sa Mua mga igsoon sa Digos, pasang daghanag naluwas. Pero ang problema ang pagpangatiman. Ano man kay wala pa siguro jud naluwanan ang tanan ng mga timan sa mga naluwas. Walang kinahanglan pag idon tayo tatang maluwanan na igsoon. Nga tanang naluwas, naagidon tatay pagpasan sa luwan sa pagkatiman sa mga batanon o sa mga bag-ong naluwas. Amen? Ang mawitaw dito sa Digos, usahay murag makuhan ang pagsangyaw sa Ebanghelyo ba? Mapugnan kay magsigira daw sangyaw pero walay mga timan. Pero gihinduman po nato may so nga dili mapud kita may magpatubo no. Kita may magbis si Apollo nagtanong dili mapud kita may dili mapud kita bung ang makapatubo may so. Ang Dios ra mapud gyud. So salamat sa Ginoo nga
naalang gid unta tay luwan pud nga mga timan pud sa ato ang mga batan-on ug sa mga bag-ong naluwas mga igsoon. Ipakitaan diri ba kinahanglan lang gid nato ang luwan unta mga igsoon. Kaya gipakita diri ba nga ato gid unta day ingon diri kinahanglan lang daw natong ihulog ang atong natural na konseptyo sa pag-ulo-ulo. Amen. Wadon gid ka nato lang ang prinsipyo mga igsoon. Ang gikinahanglan ra gyud mao ang pagpangatiman sa mga batan-on o sa mga bag-ong naluwas. Amen. D. Padayon ta mga igsoon. D. Pagatiman kang Kristo nga lain-laing mga espiritu. Ang labing importante Grupo sa Panginoon na may kalambutan sa pagulong grupo dahil sa mga Panginoon at iman. Sumala sa masawang sa numeros katong katuan ng kapilma na nala sa arka. Sa lamisa, sa tinapay, sa konsensya. Sa tangkawan, sa karan, sa Egypto, sa mabaga, na haran, sa kananak, sa luton, o mga luton. Ang anak ni Tuot, ay nagsiman sa mga sinanan. Ang anak ni Jersey, mga tabil, mga taon, ang anak ni Gerari, mga titi, mga tabla, mga kanan. Kinanglan kita ang batang kabalaan. nga sa iya ng Kristo sa pagatiman sa lain ng Espiritu ni Kristo alam. Amen. Ang pagatiman kang Kristo sa lain-laing espiritu. Sa daang tugon may igsoon, ipakita sa numeros, sa basahon sa numeros, katong katluan o kapin pa nga nagdalag sa ark. Nailang-laing kuan ba? Na nagdala sa arka, sa lamisa, sa tinapay, sa presensya, sa tangkawan, sa halaran, sa insinso, kumbaga sa halaran. Daghan, lahi-lahi ang nasay na may igsoon. Pero diri sa to sa iglesia no pagkinabuhi may igsoon, karon lahi-lahi ang atong aspito. Amen. Amen. Lahi-lahi tao sukod may igsoon ipakita sa Ephesians 4:7 may igsoon nga tanan kitang tanan lahi-lahi og gasa nga nadawat. Amen. Amen. Giingon dia sa Efeso 4:7, but to each one of us grace was given according to the measure of the gifts of Christ. Amen. Muna sa tuwa may igsoon lahi-lahi kag sukod. Sa Old Testament bitaw sa numeros lahi-lahi sila og gipang assign ba nga kung mao ni mong dadon lahi-lahi. Like manner po sa to karon may igsoon lahi-lahi po tag sukod. Amen. Lahi-lahi tag function. Munang dili gyud nato ikapagamay kung unsa ang function sa usa ka igsoon. Amen. Lahi-lahi matag sukod may igsoon. Ikaw magdala diha ani nga portion, ikaw diha sa pagsilhi, imuha nga portion pod. Kay basig wala gyud ay ang portion sa imuha sa pagpamulong. Amen. O bitaw lang sa Ephesians 4:7 gyud may igsoon. Gipahinumduman kita nga lahi kita sukod may igsoon. Amen. Gipakitaan rin ba nga nagkinahanglan kita og daghang mga balaan nga nagkasinati diha kang Kristo sa pagatiman sa lain-laing aspito ni Kristo alang sa pagkaumol sa iglesyanong kinabuhi. Mana ay lahi kita may igsoon. So dili nato ipakagamay ang usa ka igsoon kung maura na ang iyang portion may igsoon. Dili pud nato inaton ang usa ka igsoon nga kinahanglan abuton gid kung unsa ang atong sukod mga igsoon. Amen? Ingon pa gani dito nga ikaw si Apostol Pablo gani nagpakaubos nahimo pag yung nagkabos pag yun para sa mga igsoon na siya ang i-adjust ba. Like manner po sa to mga igsoon kita po unta gitong maning ana ang atong pananaw sa mga igsoon. Amen? Ang pagatiman nato kang Kristo may igsoon sa lahi nga aspito. Amen? Unang sa numeros, gihulagwayan dito, ay lahi sila portion nga gipangbitbit. Kaya sa tuwa po karon sa bag-ong tugon may igsoon, lahi po tag sukod, lahi tag portion.
So ang ato ang portion maura ni dili nato pugson pud ang usa ka balaan mga igsoon. Amo musaka sa ato ang sukod ba. Amen mga igsoon. Tuta sa ang kagawasan sa pagpasan sa atong luwan. F. Na kinahanglan daghang may igsoon na makalagad og Kristo sa pihog gyud ngadto sa mga bag-ong magtotoo. Amen. Daghang mga igsoong makalagad og Kristo. Amen. Matagusan nato may igsoon makalagad gyud og Kristo. Amen. G. Pagalagad sa Ginoo diha sa Espiritu. Ato ay diretso lang sa J mga igsoon. H. Ang mga batan-on maayo sa pakig-away. Ang mga bag-o maayo alang sa pagatiman sa tabernakulo ug ang mga idaran maayo alang sa direktang pagatiman sa tuldang tigumanan. Ay, kita kinahanglan dili mabalaka. Espesyal nga pag-alagad hinuon angay kitang mabalaka bahin sa pagatiman sa uban. J. Isyanong kinabuhi samtang kita kinahanglan nga naa sa unahan sa pagkikaway sa kaaway angkon sa yuta o mga bagong mga totoo kinahanglan sa pagatiman sa tabernakulo. Sa iglesiyanong kinabuhi mga igsoon, ang panghimatuod sa Dios dinhi sa yuta. Mao ang puloy-anan sa Dios. Amen. Ang iglesia ng kinabuhi daw nato may igsoon, panghimatuod sa Dios dinhi sa yuta. Mao ang atong iglesyahanong pagkinabuhi. Amen. Samtang kita nga nagatiman sa panghimatuod, ang mga batanon gikinahanglan nga anaa unahan sa pakig-away. Amen. Ang mga idaran may igsoon naa sa panghimatuod, ang mga batanon po daw may igsoon naa sa pakig-away. Amen. Muna salamat sa Ginoo ba nga tagaan kita o kanang luwan sa Ginoo ba na makita gid unta nato ni mga igsoon. At imanon ang mga balaan, ang mga igsoon nga mga batanon aron naay dunay mga sundalo nga makig-away. Unya kita pud nga mga idaran nga igsoon, kita pud gidayon ta tong dunay panghimatuod, nagatiman sa panghimatuod diri sa yuta mga igsoon. Amen. Nga kinahanglan ta iglesihanong kinabuhi mo'y manghimatuod sa Dios diri sa yuta mga igsoon. Amen. Muna sa mga idaran, kinahanglan pagiday nato ang aktual nga pagpahimulos sa atong Ginoo mga igsoon. Kinahanglan pagidto natay tinuod nga pagpahimulos sa atong Ginoo. Aron duna putay tinuod nga panghimatuod sa Ginoo sa yuta kundi inaapat karon mga igsoon. Amen. Nya gipakitaan diri kinahanglan pud nga ang mga bag-ong mga magtuto daw kinahanglan nga magatiman sa tabernakulo. Amen. Mga igsoon mo ikaw na sa mga bag-ong mga magtotoo, ang mga bagong nakadangat ba? Di ba? Kusog yun kayo na sila mo trabaho sa mga Levitical service ba? Dili mo na yun natununtan na sila kanang wanong gani, supon. Kundi may igsoon ato dahil na silang giyahan. Amen? Aron sa tuyo, nga mahusto po ang ilaha pag-serve mga igsoon. Amen? Sa God, kaya ato mang masuko. Amen? Muna makita nato mga igsoon, diri sa atong giptunan karon nga ang tanang pangidaron alang sa panghimatuod sa Ginoo. Tanang pangidaron mga igsoon na una gitagaan tag edad mga batanon dayon idaran. Nya tawag ni gibahin sa tulo. 1 atong bulan pakapin hangtod pagka-20 nga naara sa palibot sa tabernakulo dayon 20 to 30 mao ang nakig-away nya 30 to 50 mao ang panghimatuod mga igsoon.
unta maigsoon kanang pangidaron magamit gyud ay unta diha sa iglesia. Amen. Praise the Lord. Mga kung makapabilin lang gyud ta diha sa iglesia maigsoon, mudaat gyud ta nga magamit gyud ang tanan diha sa iglesiahanon pag kinabuhi nato maigsoon. Magamit ta alang sa panghimatuod sa atong Ginoo maigsoon. Kung naa ta diha sa iglesia. Amen. Dili gid pwede nga mawala ta sa iglesia maigsoon. Amen. Kaya kung mawala ta sa iglesia maigsoon, ang panghimatuod sa Ginoo sa aning ayuta mawala pod maigsoon. Amen. Unang kinahanglan tanang pangidaron alang gyud unta sa panghimatuod sa atong Ginoo maigsoon. Unang gitagaan ta sa atong pagtulunan karon maigsoon ba? Nakita gyud unta to mga Kristohanon nagabaton sa kinabuhi sa Ginoo nga duna gyud panghimatuod sa yuta sa atong Ginoo maigsoon. Amen. Duna gyud unta tay Kristo nga mapadayag diha sa mga tao sa gawas maigsoon. O bisan pa man gani sa atong maigsoon. Amen. Duna gyud unta tay Kristo nga mga matiman diha nila maigsoon. Amen.